At serbisyo publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras Bombo Radio, 47 minutos na nakalabay sa alas 4 ang takna sa hapon. Mga kabombo, maing hapon sa inyong tanan. Niyan ang paghatod sa mga uluhan sa mga balita karong hapon na sa itong top story. Articles of impeachment batok ng Vice President Sara Duterte gihuptan na sa Senado. Sa balitang lokal, estudyante patay sa disgrasya sa pagbangga sa duha ka motorsiklo. Sa itong balitang nasyonal, duha ka mga rehiyon sa Mindanao nag-atubang og bag-ong hulga sa pagbaha. Sa balitang international, hari sa Sweden nagabangutan sa pagkamatay sa napulo ka mga tawo. Itong balitang espesyal, pinakatiguang nga mekanikaw sa kalibutan padayon gihapong nagtrabaho. Nunot pa man sa edad ni ini nga 97 anyos. Sa balitang negosyo sek, gipasigarbo ang hataasan nga company registration niadtong milabay nga tuig. Itong sports balita, Luka Doncic ang misaad nga makaangkon og corona ang Los Angeles Lakers. Sa showbiz balita, Pinoy designer Era Montoya very proud human midaog ang gimugna niini nga sanina sa Reyna Hispano-Americana. 48 minutos na nakalabay sa alas 4 ang takna sa hapon. Mga kaigsunan, mga kabombo, maing hapon sa inyong tanan. Welcome sa ito ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Webes, pizza size ni bulan sa Pebrero tuig 2025. Naano kadgikan sa News Information Center sa Bombo Radio Bao, kini ang matig balita. Kini si Bombo Prenz Pandeleng. Kiniusap si Bombo Limuel Duero karon pagsubay na sa detalye sa ito ang top story. Insaktong alas 5:49 sa hapon kagahapon adlaw sa diyang nadawat sa Senate ni Senate Secretary General Renato Bantog gikan kang House Secretary General Reginald Velasco ang kopya sa articles of the impeachment batok ang Vice President Sara Duterte. Kinihuman nga giendorsar kini sa 215 ka mga miyembros Kamara ang mao nga impeachment complaint batok ang VP Sara. Gumikan ini gipahayag ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga iladong kaalyado ni VP Sara nga gilauman na niini nga ma-impeach na o kung ma-impeach sa Kamara ang Vice Presidente. Nakita na usab kini ang mao nga pagpaningkamot sa mga kongresista nga mapalagpot sa katungdanan ang ikaduha nga pangulo sa nasod. Gikanayon pa sa senador nga ang mao nga impeachment ang usa ka political exercise apan mobarog nga huwis. O ipabilin usab niini nga mahimong patas bisan pa man sa maayong pagkiglambig ini ngadto sa Vice Presidente. Oras sa ito ang Sibianan sa Bombo Radio. Doon na kita 50 minutos na nakalabay sa alas 4 ang takna sa hapon. Detalye niya sa itong balitang lokal. Patay ang usa ka estudyante nga sumala pa usab matod pa usab kini ka driver sa motorsiklo. O man nga nabangga sa motor nga adunay sidecar pasado alas 7 ang takna niadtong nakalabayng gabi. Subay sa report gikan sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office, gila ang mao nga biktima nga si Rolando Gonzales Lopiba, residente sa Manuel Janga Tugbok District ning syudad sa Davao. Subay sa gihimong investigasyon sa kapulisan, nagmaneho sumala pa ang mga biktima siyang motor sa dalan nga padulong sa barangay Mintal og pag-usab sa highway gikan sa Rambutan Street. Ang mao nga motorsiklo nga dunay sidecar nga gimaneho usab sa usa ka 72 anyos nga senior citizen nga gila nga si Gorisita Albino Java nga residente sa Puroksay Tugbok ning Dakbayan. Samtang adunay sakay ang pasahero nga si Zita Polinar Havanes sa 64 anyos nga residente usab sa naisgutang lugar. Apan kalit sumala pa nga gibanggan sa motorsiklo ang sidecar nga hinungdan sa pagkatagak dinhi sa ilahang nga gisakyan nga ngadto sa kalsada ang mao nga biktima. Samtang ang biktima nga si Lupiba ang nabunal usab sa kalsada nga maoy hinungdan sa ilahang nga hinanaling kamatayon. Samtang nakaangkon og mga pangos ug bunog sa kalawasan mga pasahero nga sila Java og si Havanes nga dali nga gidala sa ospital sa mga personay sa Central 911. Nasayran nga ang sidecar, walay ORCR, samtang ang namatay nga driver sa motor nga si Lupiba ang wala sumala pay driver's license. Samtang silang bahin balhog sa prisuhan ang upat ka mga lalaki human sa gikasa nga drug bypass operation kagahapon sa hapon nga nakumpiskahan usab og illegal nga droga o armas. Subay sa report sa mga otoridad, gilusad ang operasyon sa Purok 11 dapsa barangay Katalunan na Pequeño Talumod District ng Dakbayan sa Davao.
sa pagpangunaw sab sa tugbok PNP. Gilang mga dinakpan nga sila alias Junel, usa ka 24 anyos, alias Toto, 46 anyos, alias Danilo, o alias Kerwin usab nga mga residente sa nasampit nga lugar. Nakumpiska sa mga naisgutan ang mga nagkaraiya nga gidakon sa pakete sa illegal nga droga kun shabu nga aduna matud pa street value nga mukabat sa 189,000 pesos. Samtang nakumpiska usab ang usa ka .38 nga revolver nga adunay mga bala. Sa pagkakaroon ang mga dinakpan ang anaana sa kustodiya sa kapulisan ug pasakahan kini og kaso nga pagsupak sa RA 9165 ug ang pagsupak usab sa RA 10591 kun paghupot og armas nga walay dokumento. Gibuslutan ang hulagway ni Congressman John Tracy Cagas sa mga poster nini sa Davao del Sur. Kini human nga matud pa nga usa ang nasgutan sa mipirma aron nga hingpit nga mapa-impeach si VP Sara Duterte. Sa nahimo nga pahayag ni Cagas giangkon ini nga siya mipirma og dugang kini nga nagkanayon nga yes, I signed the impeachment because it is sufficient in form and substance. The articles of the impeachment is based on the records as born of the hearings in Congress. As congressman, it is my sworn duty to sign it and for the respondent to answer it in the impeachment trial to defend the allegations against her. Gani gipaniguro usab dinhi nga ang ayuda paabot na og duna sa matud pay dugang gialokar nga budget si House Speaker Martin Romualdez aron nga mas dagan sumala pa ang matabangan nga mga katawhan. Gipasakahan na og kaso ang 26 anyos nga nakuhan sa iyang pagtigbas patay sa iyang kaugalingong amahan sa barangay Atalandang, Kalinan District ng siyudad sa Davao. Kasong parricide ang gipasaka sa sospek nga si Raymond Dasig sa piskalya sa Ecolanda ning Dakbayan. Kinumduman nga napatay sa sospek ang 60 anyos nga amahan niini pinaagi sa pagtigbas sa iyang kaugalingong amahan pasado alas 7 sa kagabion. Subay sa report sa kapulisan, giila ang biktima nga si Rolando Dasig, byudo nga residente sa Purokati sa Talandang nga Tugbok District ning Dakbayan usaba. Subay sa gihimong investigasyon sa kapulisan sa Los Amigos gikan sa usa ka birthday party ang mag-amahan nga hubog sumala pa niadto nga tungura o nagtiwas sumala pa kini og inom sa panimalay sa laing anak sa biktima. Sumala pa pagsaysay sa mga nakasaksi sa mga panghitabo adunay nahitabo nga panaglalis sa magamahan nga miresulta sa pagkaguliyang human nga mikuha og sundang ang anak ug gitigbas ang kaugalingon niining amahan nga naigo sa nagkadaiya nga bahin niini sa kalawasan. Dali nga girespondihan sa mga silingan ang mao nga panghitabo og nadala pa sa Southern Philippines Medical Center ang biktima tungod sa lawuma nga samad sa lawas gumikan usab sa pagpanigbas. Gisulayan pa og salbarang biktima sa mga doktora pa na nakabsan gihapon kini sa iyang kinabuhi. Dili usab nga nadakpan ang sospetsado nga karon naana sa kustodiya sa Los Amigos sa PNP. Sumala pa sa sospek nga midepensa lamang kini sa iyang kaugalingon human nga giunhan matud pa kini og tigbas sa iyang amahan. Samtang ang sospek usab nakahiyagom usab og at samad tinigbasan sa lawas ni Iniapan subay sa pamahayag sa 14 anyos nga pag-umangkon sa sospek usab nga iyaha lamang sumala pa nga gisamara na ang iyang kaugalingon. Padayon karon nga giimbestigahan sa mga otoridad ang nakumpiska nga mga kinarton sa palusot nga sigarilyo o man nga nababagan kini sa mga kasundaluhan. Subay sa report sa mga otoridad na babagan ang mga kinarton nga espangol nga sigarilyo sa Davao Gulf sa nakalabay nga kadlawon. Mokabat sa 1,020 ka mga kinarton sa mga sigarilyo ang anana karon sa kustodiya sa Camp Panakan Naval Forces Eastern Mindanao Command. Padayon usab karon nga ginasuta ang kinatibuk ang kantidad sa mga nakumpiska nga mga palusot nga sigarilyo. Nadakpan na sa kapulisan ang sospek sa pagpatay sa usa ka babae nga nakaplagan nga gisulod og sako og nadagsa sa baybayon sa Purokdawis sa barangay San Jose, Caraga, Davao Oriental. Sumala pa sa sospek kasi alias Ron nga naalaan na sumala pa niini ang biktima nga 30 anyos nga iyahang asawa hinungdan nga iyaha kining napatay. Sumala pa sa kapulisan nga ang biktima nakaangkon og samada sa liog nga gituuhan nga maoy hinungdan sa iyahang kamatayon. Dugang pa sa sospek nga lango sa ilimnong makahubog ni adto nga tungura atol sa mao nga panghitabo. Nasayran nga hilabihan sumala pa ang kalagot sa sospetsado ngadto sa iyang asawa human nga nang luib sumala pa ngadto kaniya.
Sa karon ang suspetsado ang gipasakaan na og kaso nga murder. 56 minutos na nakalabay sa alas 4 antak na sa hapon. Mga kaigsunan na detalye nitong balitang nasyonal. Nag-atubang sa bag-ong hulga sa pagbaha ang duha ka rehiyon sa Mindanao gumikan sa padayong pagpatigbabaw sa Esterlis o kini ang gilangkuban sa Region 11 nga mao ang Davao Region o Region 13 nga mao usab ang Caraga Region. Sa Region 11 mao ang Davao del Norte, Davao de Oro o Davao Oriental. Region 13 mao ang Surigao del Sur, Agusan del Sur, Surigao del Norte o Agusan del Norte. Sobling nga gipahinumduman mga residente nga nalimuyo sa ubos nga lugar nga kanunay nga magmaandam sa posibleng pagtaas sa katubigan sa sapa gumikan sa mga pag-ulan. Samtang sa laing bahin nagpadayon ang negosasyon sa pag-surrender sa mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF nga nalambigit sa bakbakan sa basilan matud pa sa Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. Nagpasaka na og protesta ang AFP sa pagkalambigit sa pipila ka mga miyembro sa MILF sa bakbakan. Dugang gipahayag sa opisyal nga dunay ginasunod nga peace mechanism nga ginasunod o ingon pa nga hinungdan nga nagpasaka sila og protesta batok sa mga miyembro sa giingong grupo nga misalmot sa pag-ambush sa mga sundalo sa basilan. Kay nung dumaan nga niadto nga Enero 22 giatake sa mga armado nga grupo nga gilangkuban usab sa MILF ang mga sakop sa 32nd Infantry Battalion sa Philippine Army. Hinungdan sa kamatayon sa duha ka mga sundalo. Giauhag sa mga Katolikong obispo sa Caritas Philippines ang gobyerno nga gikinahanglan ipabili ng kamatuoran og hustisya human sa giatubang impeachment complaint ni Vice President Sara Duterte. Gipahayag ni Caritas Philippines President Bishop Jose Colin Bagaforo ay impeachment ang nagsilbi nga importanteng mekanismo sa demokrasya aron nga mapabilin sumala pa ang tulubagon sa mga nangatungdanan. Ang Caritas Philippines mao ang social action arm sa Catholic Bishop Conference of the Philippines kung CBCP. Dogang panini nga importanteng itartar sa publiko ang impeachment proceedings isip pantay nga dunay integridad o irespeto ang nakabutang sa balaod. Kaya nung dumang gisubitar sa House of Representatives ang impeachment complaint batok ang Vice President Sara Duterte sa Senado o man nga nakakuha kini sila og insakto nga mosobra sa 200 ka mga boto. Naglaom ang Pilipinas nga magpadayon na paghihapon ang pondo gikan sa Estados Unidos bisan pa man sa 90-day foreign aid freeze nga gipagawas ni President Donald Trump samtang gilantaw pa ang efficiency o consistency niini. Gipahayag ni Budget Secretary Amina Pangandaman bisan pa man nakadawat ang nasud og dakong suporta gikan sa Estados Unidos pinaagi sa US Agency for International Development, gikinahanglan paghihapong maghulat sa final order ni Trump. Nahilakip sa mga programa nga gipunduhan sa USAID mao ang programa sa maternal health o nutrition sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samtang no komento sab si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pag-freeze sa Estados Unidos sa foreign assistance niini. Alas 5 punto na antak na sa hapon mga kaigsunan, mga kabombo. Detalye na sa tuwang balitang international. Nahisubo si Swedish King Carl XVI Gustaf sa nahitabong pagpamusil nga gikamatay sa napulo ka mga individual. Nakurat na lamang ang maong estudyante og magtutudlo sa tulungan sa Orebro, Sweden. Kundiin ang tanang nangamatay na makaplagan sa tulunghaan. Nagtuo sila nga nag-inusara lamang ang mga suspect kamihimo sa mga krimen. Nagtuosab sila nga mamahimong usa sa namatay ang suspect nung dahil nga nagpadayon pa ang investigasyon. Samtang gikonsidera usab ni Prime Minister of Kristersson nga kinina ang pinakamadugoong pagpamusil nga nahitabo sa tulunghaan sa ilahang nasod. Kikatakdang mo bisita sa Estados Unidos sa musunod nga semana si Indian Prime Minister Narendra Modi. Matod pa sa White House, mutambong usab si Modi sa dinner kauban na si US President Donald Trump sa duha ka adlaw nga pagbisita niini. Wala pa gipahibalo sa kampo ni Modi ang
petsa sa official working visit niini. Kay nung duman na una nga mibiyahe sa White House si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu o sa mga musunod nga adlaw usab mao si Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba nga mobisita usab sa musunod nga mga adlaw. Nagpadayon ang pagpaayo karon ni Pope Francis human kini ang naigo sa trangkaso. Gumikan ini wala naggibasa sa Santo Papa ang nakaandam nga mensahe sa matag semana ang General Audience sa Vatican. Ang 88 anyos nga Santo Papa ang pipila ka higayong nataptan sa trangkaso sa nakalabay nga duha ka tuig. Natumba usab kini duha ka higayon sa Vatican nga miresulta sa pagkasamod sa naong og niadto nga bulan sa Disyembre og sa kamot usab nini niadto nga bulan sa Enero. Bisan pa man nga wala nini gibasa ang mensahe, nagpabilin usab kini sa usa ka oras nga misa. Oras sa ito ang sibianan sa Bombo Radio, 2 minutos na nikalabay sa alas 5 ang takna sa hapon. O karon mga kaigsunan, detalye na sa ito ang balitang espesyal. Sa edad niya 97 anyos, si Fabio Savioni na ang pinakatigulang mekaniko sa kalibutan o panayon lamang gihapong nag-ayo og sakyanan sa iyang talyer sa Arezzo, Italy. Gideklara ang naisgutan og record holder niya nga 2022 og subling gila kaniya nga 2024. Gikan sa pagkasimpleng mekaniko kaniya nga 1946 hangtod sa pagtukod dinhi og kaugalingong talyer niya nga 1979. Si Fabio ang nahimong saksi sa makasaysayanong panghitabo, lakip na ang paglambo sa industriya sa automotive. Bisan pa man sa iyang pangidaron, madasigon gyapon kini sa pag-ayo sa mga sakyanan o paghatag og roadside assistance nga nagpakita siya nga dedikasyon sa iyang gikalimbigitang propesyon. Bisan pa man nga mamahimo na kini nga magretiro, mas gipili pa niini nga magpadayon sa gimahal niini nga trabaho og alang kaniya ang pagkamekaniko ang dili lamang panginabuhi apan usa ka panginabuhian nga puno sa kalipay. Detalye na sa balitang negosyo. Gipasigarbo sa Securities and Exchange Commission (SEC) ang hataas nga company registration nila niadtong milabay nga tuig. Mukabat sa 52,304 ang hap sa mga bag-o nga nagparehistro nga mas hataas og 6% kaniadtong 2023 nga adunay 49,506. Gipahayagan ni SEC Chairman Emilio Aquino nga ang paglapas sa 50,000 nga ihap sa company registrations ang nagpamatuod lamang nga nasa linya sila aron mahimong legal ang mga registration sa mga kumpanya. Naguna ang Metro Manila sa mga nagbaton og pinakadaghang pinakadaghan nga bago nga nagparehistro og gisundan sab kini sa Calabarzon og Central Luzon. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 34 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 50 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 22 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 57 centavos. Samtang sa atong euro 60 pesos and 63 centavos. 4 minutos na nakalaway sa alas 5 ang takna sa hapon og karon pagsubay na sa sports balita. May isugong gipanaan ni Luka Doncic nga dalaon ay Los Angeles Lakers sa kalampusan sa NBA. Human kini ang formal nga gipaila-ila sa team sa makatingalang trade sa Dallas Mavericks. Si giangkon sa 25 anyos nga Slovenian superstar nga wala pa kini hingpit na naka-recover sa kilit kapag balhin gikan sa Mavs. Labi na gilauman ini nga ang tibok tining career ang itumong sa Dallas. Apan gipahayag ni Doncic nga ang higayong magkauban si LeBron James sa usa ka pinakadakong franchise sa NBA ang usa sa katumanan sa pangandoy ini. Ang pagbalhin ni Doncic sa Lakers bugti sa defensive star nga si Anthony Davis ang makonsidera nga pinakadakong trade sa kasaysayan sa NBA. Adunay nanggawas nga impormasyon nga nakahukom ang Dallas nga i-trade si Doncic gumikan sa mga isyu sa ihang kondisyon o pisikal nga kahimtang. Sa showbiz balita, gikalipay pag-ayo sa Filipino fashion designer nga si Era Montoya humana midaog ang masterpiece ni ini nga banaag isip best in national costume alang ka nga Reina Hispano-Americana Filipinas sa 2025 Diamante sa sobra sa 20 ka mga kandidata mi patigbabaw ang gisuot sa beauty
beauty queen nga nagagikan sa Cavite sa Latin-dominated international beauty pageant nga kasamtanga nga gipahigayon sa nasud Bolivia. Inspirasyon ni Montoya ang Baruca Churches sa Pilipinas o ang naisgutang obra ang nagpasidungog sa adunahang kasaysayan sa nasud. Mahitabo ang coronation night sa Reina Hispano-Americana 2025 karong adlaw sa Lunes sa Pebrero 10. 6 minutos na nakalabay sa alas 5 antak na sa hapon mga kaigsunan itong balikan mga nagkadayang ulungan sa mga balita karong nga hapon na sa itong top story articles of the impeachment batok ng Vice President Sara Duterte giyokta na sa Senado. Sa balitang lokal, estudyante patay sa disgrasya sa panagbangga sa duha ka motorsiklo. Sa itong balitang nasyonal, duha ka rehiyon sa Mindanao nag-atubang og bagong hulga sa pagbaha. Sa balitang international, hari sa Sweden nagabangutan sa pagkamatay sa napulo ka mga tawo. Sa itong balitang espesyal, pinakatigulang mekaniko sa kalibutan, padayon gihapong nagtrabaho nunot pa man sa edad nga 27 anyos. Sa balitang negosyo, SEC gipasigarbo ang hataas nga company registration niadtong milabay nga tuig. Sports balita, Luka Doncic misaad nga makaangkon og corona ang Los Angeles Lakers. Sa showbiz balita, Pinoy designer era na Montoya. Very proud human midaog ang gimugna niining sanina sa Reina Hispano-Americana. 7 minutos na nakalabay sa alas 5 antak na sa hapon mga kabombo magatong gilangkuban sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Webes, pizza size ni bulan sa Pebrero tuig 2025 nanukadgikan sa News Information Center sa Bombo Radio Bao. Kini ang matig balita. Kini si Bombo Friends Pandilenga. Kini si Bombo Limalduero alang sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!